Welcome din sa programa Taknas Pagtuon. Special edition tungod kay kini gihimo din sa lugar sa Bungaw, Tawi-Tawi. Tawi-Tawi inyo na naila usa ka dapit nga puno sa kaabundansya sa cultural heritage labi na sa Sugilanon sa kalambuan sa Mindanao. Makita nato dinhi sa Tawi-Tawi. O sa dili pa nato sugdan kining usa ka special edition sa Taknas Pagtuon, ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun, salamat nga kami imong gihatod dinhi nining dapita sa Tawi-Tawi aron paghahimo nining usa ka programa sa pagtuon sa mga pulong ang Taknas Pagtuon. Salamat amahan nga kami makahimo sa pagpupo sa mga pagtulunan nga among gikinahanglan samtang kami nagapaabot sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Akong i-welcome dinhi sa ato ang set karon. Ang ato ang pangutana pastor Elder Edwin Gulvan. Welcome Pastor Edwin sa ato ang Daghang salamat. special edition. Daghang salamat Pastor Simple lang, Nelson. no? Simple lang. Nindot man kaini nga naa tay Natural. variation sa atong palibot. Labi na gyud tungod kay ang diskusyon sa atong leksyon karon may labot man gud sa kaanindot sa hinimo sa Dios, hingpit nga kinaiyahan, Hingpit nga kinaihan o hingpit nga Kinaiya. alagad si Ginoo. hingpit nga kinaiya. Kay kun si James nga atong isgutan karon nakabisita pa unta og Bungaw, posible nga daghan pud sa mosulti sa mga kasinatian sa Ministerio des Bungaw. Doon na may ilang kaugalingong background po dito apan makita nato nga ang iyang gisgutan nga dunay kalabutan sa kahimtang sa pagtuo sa kaigsuonan sa iyang panahon, doon na pud tay makutlo alang sa atong kaugalingong katawhan karon sa ilang pag-alagad. Labi na gyud pastor kay kining dapita dinhi. Doon natay gipadala dinhi nga mga missionaries. Mao na. O gina-welcome kini ni dapita tungod kay gahimo sila pagpanudlo ang atong mga sulads, mga teachers. Gahimo sila pagpanudlo sa mga kabataan o natingala ang mga pangulo dinhi dapita. Kay ang ilang mga kabataan nga gitudloan dili lang basta-basta nga ordinaryo ang kahibalo nga gitudlo. Nabantayan kana sa mga pangulo din dapita. Mo man ay usa sa nakanindot sa ministeryo nga gibili ni Ginoong Hesus sa iyang pagpanudlo sa mga tao. Gibinlan sab niya ang iglesia sa buluhaton nga nahimong sumpay sa iyang ministeryo kaniadto. Tinuod. So ang teaching ministry integral part sa Seventh-day Adventist ministry. Ug mao ni ako nakita pastor nga nahimong tulay taliwala sa atong church ngadto sa mga dapit nga dunay matawag tag historical background sa antagonism or pakigbatok o pagsumpo sa relasyon sa Kristyanismo. Apan pinaagis edukasyon nahimong maayo kaayo ang relasyon sa Seventh-day Adventist dinhi sa Bungaw, Tawi-Tawi o Gani. sa pangagamhanan. Imong naobserbaran sa atong pag-abot. Kaya ganina nga 2008 pa day ka nakaani dinhi. That 2008, was, I should say, long time ago. 6 years ago. Og nakita nimo ang kalambuan. Oh. Nindot man po na kaayo kaya murag i-highlight po nato ang kamatuoran nga kung ang pagdumalas kagamhanan sagulan sa pagtahod sa kabubuton sa Dios sa ikaayo sa iyang isig katao, Mulambot ang siya. nanagdala sa pangagamhanan magdala pod og kalambuan sa katilingban. Amen. Og mao kana ang atong nakita dinhi. Og labi na gyud kay si Ginoong Kristo nga mao gyud ang tag-iya sa tanan nga kalambuan, sa tanan nga mga aspeto sa kinabuhi. Nagabilin og usa ka pagtulunan dinha sing igsuon nga mo si James. Correct na kay si Santiago o James may in English maayo man ginang gamiton na lang nato ng pulong James kay ang uban balikwautan sila ang Balikwaot. pulong Santiago or Hakubo sa Hakubo, karaang murag layo man Biblia. kayo. Layo ra. Og Santiago layo ra gyapon kayo. Nakasabot naman kay igsuonan James nga kani si talaga. James kini ato Igsuon. lang gamiton. Ang igsuon ni Ginoong Kristo. Oh, nga mao'y gituohan sa labing daghan sa mga Bible scholars nga siya mao ang author nga nagsulat ni ining epistula The Book of sa James. O karon atong isgutan ay ang gibilin nga mga pagtulunan may tungod sa pagtuo. Correct. Oo. O kini kini atong leksyon perfecting paghingpit Sa mga balaan. sa mga balaan. Hmm. Medyo may pagka-redundant perfecting pero ang paghingpit sa mga balaan mo na gitawag nga continuing work sa Reformation nga gisugdan ni Luther kay ang Reformation day Pastor Ed wala natapos didto sa kapanahonan ni Luther. Oh, actually, ang ato teksto nagplastar man. Although Hebrehanon. si Luther usa sa mga instrumento sa pagpabalik sa pagtulon ang kalabot sa Kristohanong pagkahingpit pinaagi sa Biblia. relasyon ngadto sa Ginoo.
Apan ang tinuod gyud nga perfecter ang author, ang nag-una ug maopoy mo tapos sa paghingpit sa atong pagtuo nila ang atong Ginoong Hesus Oh. nga maoy gitudlo ni Luther. O baka sibot nga ang gigamit nga memory verse karon ang yang likod James, ang likod niya Hebrews. Oho. Nya katapusan gyud silingan gikay likod gid niya. Mm. Hebrehanon 12 bersikulo 2 mo ni atong basahon ang iyang sinulat dinhi nga may memory verse sa atong pagtuon nga gaingon nga magatutok kang Ginoong Hesukristo nga mao ang mag-uugmad sa ato nga pagtuo nga diin kaniya ang kalipay nga gihatag kaniya nga siya nakaanto sa cross ug iyang gidawat ang kaulawon apan siya karon nagatindog sa tuong kamot sa amahan sa Dios. Sa usa ka pagbasa, pastor, ang mga tao dili kaayo kaapas nga ang gisgutan sa maong teksto ang proseso sa pag-refine sa Ginoo sa kinaiyang Kristohanon. Kay ang kanang perfection God, although matawag tag murag usa ka kalabuton, pero ang tinuod proseso na siya. Proseso nga Oo. nagapadayon, wala siya maghunong, wala siya kinutbanan, nagkapadayon lang. So kung akong in-Englishon kay kini magong English nga Bisaya, English nga Bible, looking unto Jesus. Kanang looking manggod, Pagtanaw kaniya. doon na siya gitawag og fixed. Focus. Kay kini magong ubang nga translation sa English, Pastor Ed, fixing ang giingon din fixing your eyes. Kay ug may kag looking unto Jesus, ang gusto sa author nga ipaybalo nga Manila yung tanawon. fixing your eyes, ipundo nimo ang imong mga mata, ang imong pagtanaw ngadto kang Ginoong Kristo kay siya ang mag-uugmad og tigkumplito sa atong pagtuo nga siya nagaantos gani bisan dito sa cross ug karon naa siya naglingkod sa tuo nga kamot sa amahan. Dako kaayo kog nakuha nga leksyon anang pagpasantop kalabot sa pagtuto kang Ginoong Hesus, Pastor Neil. Kaysa nakita nako kadaghanan sa mga tao nga napakya sa pagkabot sa kalabuton. Kadaghanan sa mga tao nga napakgang ang ilang espirituhanon nga panaw, naputol. Diha sa hinungdan nga nawala ang ilang pagtuto kang Ginoong Hesus. Naaman sila mutan-aw sa uban. Namo nang maalkansi sila sa proseso, maalkansi sila sa journey kay kung dili nimo i-focus ang inang tinan-awan sa angayang yung tan-awon, ma-sidetrack baya ka, musibaw baya ka. Dinhi nato na appreciate og maayo ang pamaagi ni James. Kay kini si James gi-describe kini siya nga maayo nga theologian. Amen. Pero dili lang siya sa what kundi sa how. Mga pamaagi unsaon nga ang iyong pagtuo dili masaway. Kana lagi nga pangutana, moabot na sa tao nga ang tao makasabot gyud nga dunay hitabo nga siya mismo ma-involve. Dili kibali maingon ta nga igo lang nakadawat sa impormasyon nga miabot sa huna-huna. Udayin isulti pero wala na ang iyang application. Wow, muna nga importante kaayo ang pagpasabot niya niining proseso. Proseso ang gisgutan. Og kini dinhi sa ang atong leksyon karon mga kaigsuonan. Naagyod gitutok sa kapitulo 1 sa libro ni James. Ang kining libro ni James sa chapter 1, 27 ka mga bersikulo ug gitandi-tandi gini karon sa ato ang author nga gusto hisgutan ang pagtuo nga gitawag og Jamesian o sa ako pa ni kanang Pauline nga pagtuo nga definition o kining pagtuo nga gidefine ni James nga mao ang pagtuo nga action word. Dili siya dormant. Di pagtuo, pag makabasa gani ta, Pastor Ed, sa pulong pagtuo dinha sa libro ni James, ang meaning ana active nga faith. Kinabuhi, actual tinuod gyud nga nagalihok. Muna nga maabot ra man ni sa atong pagtuon, nagsugod pa man ta sa basahon sa James. Apan maay man pud nga mapugas sa huna-huna sa atong kaigsuonan nga kining basahon ni James munay usa sa basahon nga sa sinugdan nakaingon si Martin Luther nga di man ni angayan isuwat sa Biblia.
Kay ang emphasis ni James moabot sa atong pagtulunan sa future mauman nga dunagyoy gikinahanglan nga buhat kauban sa pagtuo. So dili na Doon ay ebidensya. doon na ebidensya diyas Ebidensya. kinabuhi. Ang Oo. buhat, ang makita sa tao, pinaagis na himo pod sa tao. Pero gawas niya ng gisulti ni James sa may tungod sa pagtuo. Gahimo pod siya daan og mga pahimangno. Nga gitawag nato nga day-to-day experience sa mapanalitan sa mga pagsulay. Correct. Kay ang pagtuo di ay Pastor Ed maapektahan sa pagsulay nga maabot kanimo. Tinuod na. Dinha nimo mapakita ang imong giistorya nga pagtuo o pagpailob sama sa tudanunggan nga maayo kayong explain sa kaigsuonan may tungod sa pagpailob paggawas niya yang sakinan marka-markahan man sa mga bata. Murag naulaw siya nga nawad-an siya pailob sakinan pa lang gani nga giwaras-warasan. So kining gisulti ni James iya tadaan nga gi-seminar sa mga posible nga mga pangitabo sa iyong pag-alagad nga makatangtang sa iyong pagtuog. Mao kana ang mga pagsulay. Naay akong naobserbahan, Pastor, ang Greek nga pinulungan, dunay usara ka pinulungan nga kung hubaron sa ato sa Binisaya, nahimong tulo ka hubad apan murag lahi-lahi apan maura di ay. Analitan. Kanang word nga piraso sa Grigo gi-translate na sa in English og test, trial, and temptation. Piraso. So, to try, to test, to tempt is pirasmos. Perasmos. Kung imo na siyang tan-awon sa huna-huna sa uban, lahi ang pagsulay, lahi ang tentasyon, lahi pod ang test, ang trial. Trial og test, lahi-lahi. Apan, kung hubaron Temptation. kung pagsulay. hubaron dahil sa Biblia, usara. O sa akong tanaw ingon ini na murabag sa maestro. Kung atong gitanaw ang Dios ingon nga maoy atong maestro. Kung sa maestro gusto niyang makita nga ang iyang gitudlo nakatuna na siyang estudyante. Busa aron siya makahibaw nga ang iyang estudyante nakatuna siyang gitudlo mohatag siya og test. Test. Mohatag siya og test. So gigamit ko na nga word. Og ingnon ta sa pagbarug sa pag-alagad aron mahibalo ang Dios nga kining tawhana lig-o na diay siya pagtuo sama sa nahitabo ni Job muhatag siya trial. So ang test ug ang trial dili na lain-lain nga butang. Dili Maura na. na siya nga kasinatian. Diha nga context. Oh, apan usaray tumong Usay to mo. mapamatud-an nga Unsa gyud ang nagtubo. ang imuhang posisyon. Nakatuon siya. Importante. Ang imong standing din sa Ginoo kon dunay ebidensya nga siya nakakaton og naabot ang leksyon sa Ginoo nga niya. Nagtubo siya. o makaingon po ko ni James nga medyo kanang sultihan niya. Lami ba ingnon nga may man ka James kay human naman kani. Kana mayon siya ba nga mga kaigsuonan isipan ninyo nga dakong kalipay kana makaingon gyud ko nga kinsa mong good Pastor Ed ang mudawat ana diretso nga panguna pero sa dito sa lalom nga kasinatian ni James iyang nakita nga tinuod di ay wala di ay kitay angayan ibagulbol sa panahon nga kanang imong giingon nga muabot na ang pagsulay og mga tentasyon. Tinuod na, Pastor, kay o hunahon sa nimo practical man gihapon ang gihimo ni James. Kay kanus aman nimo ihid-hid ang lana. Diha gyud sa panahon nga human na nasamad. Kay og mohid-hid kag lana sa wa pay samad dili na mao ang proseso sa Bisan Ginoo. pag pila ka lana ang imong idhead o walay samad. Apan ang iyaha nga madasig ang tao kay luyo sa iyang kasinatian. Nakaagi siya kasakit, nakaagi siya pagsulay, nakaagi siya og ingnon ta gisukod ang iyahang kalig-os pagtuo apan gihidhiran siya sa Dios sa espirituhanon nga lana. Tinuod og niya pag iyang gipahimangno nga kanang gitawag og pailob. Pagpaubos. Labos sa tanan kanang pagampo. Akong gitan-aw pod, Pastor, Kanang iyang gihimo diri. Grabe gyud. ang sukod gud sa pagkahamtong nga naa man ta sa perfection. Ang perfection sa ako lang kaugalingong pagsabot dili nga ang tao hingpit na gyud kompleto na gyud wa nagiikamulo ang iyang isig ka tao. So mao na ang perfecting of the saints. Perfecting of the saints. Sa akong tan-aw kana nga pulong
naglangkob gihapon na sa kamatuoran nga by stage ang perfection. Pananglitan ang usa ka tawo pagkatao gyud sa usa ka gamayng bata, manganlan tam ng bataaw the perfect baby. Apan kung imong tan-awon tao na siya, apan dili man na pareha nato kamtong, dili pa makahimo. Ginganlan siya perfect sa iyang pagka-baby. Apan gikinahanglan kaniya ang pagtubo. Ingon sa baana atong espirituhanong kasinatian. Okay, ang tuyo gyud ay ni James din kay kini mga saints mao man ni sila ang nagunit sa pagtuo. Correct. Manang perfecting of the saints through faith. So ang ato agyong gusto may bala na perfecting of our faith. Kanang perfecting of our faith nga hingpiton ta sa ato ang pagtuo, mao na siya ang moagi og mga kadto mga test. Og kanang sa imong pagdawat nini nga mga test, gi detalye gig maay ni James nga kini posible magahatag kanimo og pagpaubos or mohatag nimo kini og kalibog doubt nga magdoubt ka. Unya gisultihan na puta niya nga ayaw mo anang doubt. Kay murag nagtuo po ko nga siya nagdoubt po siya sa una. Double-mindedness. Ang akong gihuna-huna ana nga kasinatian, pastor, wa gilain ako nga nakita nga outstanding illustration labaw sa pag-eskwela. Aha. Kay ang usa ka estudyante nga gitagaag test, lain-lain baya ang test. Lalahi. Na ay test nga perting sayuna niya tubagon, kay true or false ra gud. Unya sigurado siya nga truth, sigurado siya nga false, ansira niya. Ang tuyo sa maestro ug mahimo ma-perfect ginaana nga estudyante. Apan naapoy paagi ang maestro nga bisag unsa ka bright sa estudyante, masulayan gyud niya ang iyang kaalam pinaagi sa lain nga klase sa test. Okay. Muna nga ang akong naisgutan kaganina sumpay sa imong gi plaster sad nga huna-huna mao nga mahatagan sa tanyag pahilob, mahatagan sa tanyag pagduha-duha kay kana akong nahibaw-an nga mga top notchers na mo testify man gud sila. Moingon sila nga pag-abot na ako ato nga question nakakalot-kalot ko sa akong ulo nakaingon ko unsa gid kay kuan ini na sa ato pa do nagipuwent of naay allowance ang Dios alang sa doubt. Kay ang doubt god pastor makatabang maguna sa tao sa pag-stretch o pagpa lapad-lapad sa iyang kapasidad sa paghuna-huna o sa iyang kasinatian. Makapalapad-lapad kay mudoubt gani siya, mo consider siya uban nga anggol. Apan ang tumong ug mahimo na niya ang konklusyon naa sa maayo ug makapalipay nga resulta kay nakakorek man siya. Akong na-obserbaran para Pastor Ed, kanang doubt, human factor na siya. Correct. Kay og dili na gid po ka mo doubt. Si Ginoong Kristo nagpakita ana nga posibilidad. Sa diha nga nagampo siya dito sa Getsemane. Nga kun mahimo di lang unta nimo agi ni nga kupas ako Di lang ko Graduha siya ug kaya ba niya? kay murag ang pagkatao niya kay human magid siya. Mao nay mo snatch na to sometimes. Pero ang atong dili makputol nga koneksyon sa langit, mao na siya ang mag-stabilize sa tanan. Correct. Insakto Na nga doubt. Mo na giingon diri sa atong leksyon, the flip side of faith. Flip side, murag baling plaka ba? Ang basahon bitaw nga Steps to Christ, naaman siya usa ka chapter related sa important function and God's toleration of a believer who entertains doubts in his mind. Kay ang doubt sama sa akong nahisgutan kaganina, makahatag sa tao sa luag-luag nga panglantaw sa palibot sa iyang pagtuo. Kay kung pasagdan lang gud nimo ang pagtuo nga murag natiurok ra, ang uban mo ingon na reminded man na or blind loyalty, blind faith. Dili man blind ang faith sa mga anak sa Dios. Ang pagtuo sa mga anak sa Dios na siguro na nila tungod kay nasukod na nila nga ang daganan, doon na nila na nakita ang different angles. So pagwa nimo ni ana nga kasinatian, mas dubli pa ang imong kaligunan. Nga kanang giingon din sa atong leksyon nga the perfecting of our faith. Sigurado gyud nga ato maangkon. Oh, kay ipasabot. ipakita man sa kasinatian mismo ni Ginoong Hesus. Doon na siya experience siya. Doon na ebidensya. Si Ginoong Kristo, ang iyang mga apostoles, si Pablo, ug karon si James. Gusto niya nga i-plaster ang ebidensya nga kung moagi ta ning butanga, walay problema, dili mo mag-uula na. Mao bitaw na pastor nga og mubalik ta mga kaigsuonan sa atong leksyon karon. Gitandi bitaw sa Ginoo ang epekto
sa kalisod sa mga kabos ug sa kahamugaway sa mga dato. Kay ang iyang buti pasabot, ang mga dato tungod sa hinungdan nga wala na sila kaagi sa layog sa kinabuhi nga makapaumol sa ilang Kristohanong kinaiya, nimbati sila nga wala na sila manginahanglag Dios. Muna iyang gipasantop sa Santiago 1 gihapon. Muna ingon siya nga lisod kaayo ang usa ka dato makasud sa gingharian sa langit. Apan ang point gyud nga giingon niya, ang kasinatian sa mga kabos tungod sa ilang pag-agi sa proseso sa kalisod, na-develop diha kanila ang pagtuo. Nisandig sila sa Ginoo, muna nga ang tao adto man dangop sa Ginoo. Muna nahinomdom sa kaingon ni Dr. Kini nasa Cebu sa una. Nga karaan nga doktor na to, Dr. Tornelia. Tornilia nga. Wa gid siya'y ebidensya nga ang Ginoo nagatubag sa iyang pag-ampo sa diha nga nag-ampo siya o gitubag siya sa Ginoo. Doon na siya doubt. Pero wala niya gipadayon ang iyang doubt. Nag-ampo siya sa Ginoo. Imposible. Matod pa niya. Imposible kay doktor siya, nagtuo siya, ang tanan nga mga kauban niya, muingon gyud dili na gid mabuhi. Pero sa diha nga nag-ampo siya, natangtangan og maayo siya sa doubt. Sa diha nga iya gyud na ebidensyahan, prubahan niya nga gitubag gid siya sa Ginoo. Mao na siya diri sa giingon sa James 1:5 nga pangayo ayaw pag limit, wala na limit, unlimited ning pagpangayo sa Ginoo. Mao ni ang kanindot sa ato ang Ginoo nga atong gialagaran. Naalang ko'y nakita, Pastor, nga tipik sa atong leksyon bitaw, naghisgot nga, kining kasinatian sa Kristohanong pagtubo, kansang kalabuton, kanang giingon sa Epeso 4, versikulo 13, until we all reach to the unity of the faith and to the perfect stature sa sukod sa gidak-o ni Ginoong Hesus. Kana siya mo man giingon ni Ellen White nga godliness, godlikeness is the goal to be reached. Ug mao po na giingon niya nga higher than the highest human thoughts can reach. So, nahimuta nga is God's ideal for His children. Mahimuta nga may kalabuton gyud ta. Ang kalabuton ang pagkahimong sama kang Kristo mo nangingalan Christian perfection. Apan ang usa sa gipasanto both sa Bible ug sa Spirit of Prophecy ug sa uban nga mga theological expositors mao nga the closer a person reach to the ideal, the more he finds himself wanting. Sa ato pa, nag-anam siya kasuod sa kalabuton. Nag-anam po siya dibati, kalayo pa man ako. Ang akong mahinumduman ini, Pastor, duha ka karakter. Ang usa, si Paul, si Apostol Pablo. Pagsuwat ni Apostol Pablo sa pulong, I am the chief of sinners, wa na niya suwata sa panahon nga siya si Saul nga manlulutos nga taga-Tarsus. Okay. Gisuwat na niya sa siya na si Pablo nga apostol, si Pablo nga magtutukod og iglesia, si Pablo nga nangumbirtir sa daghang katawan, si Pablo nga ebanghelista, magwawali. Imbis noon nga makaingon na siya nga dili na ko sinner. Mauna nooy pagsulti nga chief na noon siya sa sinners. Ang ikaduhang Ing ana, ako mahinumdum, Pastor, si Ilder Sakari, ang among head sa Adin sa Theology Department sa Mountain View College some years ago. Kaming tanan nga estudyante nagtan-aw niya, believe na gyud pagkabuutan nga tao, wa nay magtutudlo nga pareha niya ka considerate, wa nay magtutudlo nga pareha niya ka kugihan, pareha niya ka Dios non, wa na mi ikamulo nakaingon mi santos na perfect na gid siya. perfect na siya sa amo ng tinanawan. Pag devotional namo sa among klase, kaya naman gid mi devotional every beginning of the class, makita namo inigbasa niya sa teksto mo hiyong ang iyang mata, inya may mga pagsulti. Akong gipamalandong ang pagkagrabe sa akong magkasasala, pagka makasasala. Makaingon mi, what? Grabe na gyud. Kami nga nagbilib-bilib na may pag-ayo sa iyang pagkasanto, sa iyang pagkabuutan, siya sa iyang tinanawan sa kaugalingon, hilabihan pa niya ka makasasala. I-consider niya iyang kagalingon nga wa pagid siya kabot sa standard sa Ginoo. Ingon ana, Kay kita magod Pastor Ed, sali pa ta mohundag sa atong leksyon sa di pa matapos kay wala na man matapit na atong time nga kung atong ibase ang ato ang kaugalingon ngadto sa Dios, makita ginato ang dakong panginahanglan. Amen. Amen. Pero ang tao lang gid imo basi-basihan, mao na usahay mabutang gid ka sa dako nga pagsulay nga makaingon ka wala na ko'y gikinahanglan kay maayo nako. Pero mientras si Ginoong Kristo pa imong gitutukan, sumala sa atong Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 2, makita gini mo ang imong pagpanginahanglan ni Ginoong Kristo. Unya, siya nagsugod, siya po'y motapos. Di Siya gud ang tao ang ngayon mobati nga naka-achieve na siya sa pagkatapos kay kung the moment mo feel si ana nga ako nang nakabuot ang pagkahingpit,
mahunong na sad ang iyang pagdawat sa kadagaya sa grasya sa Dios aron nga mapadayon ang proseso nga gisugdan sa Ginoo. Kay mo na emphasis ta atong memory Sino? verse. Ah. The author na siya nagsugod, O siya po'y motapos. maghingpit. Oo. Dili mahitabo nga siya nagsugod, ang tao na iyang patapuson. Tinuod. Siya po'y motapos. Busa, di pagid mahuman ang atong diskusyon. Atong padayonon kini mga kaigsunan sa sunod na pod nga episode sa atong taknas pagtuon. Mahitun gihapon ni James. Busa, dang salamat sa inyong pagsunod din atong programa. Ang Dios magapananan kaninyo og kanamong tanan og kanatong tanan o hinumduman nato mga kaigsunan dito sa langit. Lundon kalipay. Dito sa langit, lundon kalinaw, magkita tang tanan. Dugang inspirasyon sa itong pag-alagad sa Ginoo. Amahan nga nangit noon. Salamat sa mensahe nga imong gihatag kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan ang pagtuo. Mahimo kining mahingpit pinaagi ni Ginoong Kristo ug sa balang espiritu magpuyo sa mga kasikasing. Sa ngalan ni Ginoong nga among manuluwas. Amen. Amen. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts the hope found in Jesus with 10 global channels through programs on healthy living, history, culture, music, and biblical spirituality. And Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Welcome to donor-supported Hope Channel.